karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Nangason! Nang! Kagagaw eh. Nangason! Saba. Kung nagkikatabang dinig, biyahan na ka. Mga piset! Gaw, lagi kita sa ato na. No! Dili ko mo pa uli. Ani ko din hangtod mo pa uli si Kent. Asawa na ko ni Kent! Gibuwag naman siya ni mo. Dili. Dili makigbuwag. Dili ko makigbuwag ni Kent. Period. Mga matay kun mga matay. Saan naman taon kakaway? Padigo padunot naman kag maayo gaw. Dili akong buhatan day, James. Asawa ko! Oh, lagi. You're the wife. Pero, nakasama ka sa mong bana. Bisan nga pila pa ko makasa. Dili ni makaputol sa among kami yun. Liga-ligi kang asawa, pero, asa? Oh, saan naman nun? Ada! Ambot ni Moy! Gayim kag ugod. Magbuot man ka. O kinsa day akong pabuton sa akong kinabuhi. Laing tao? Ha? Gawam kong mingon nga laing tao ang magbuot ni mo, pero sa mukha na kinabuhi ni mo eh. Puno sige sipyat ang imong gipangbuhat. Gusto na, James. Ang importante na ko, nga asawa ko ni Kent. Malik. Bahala ka day. Sawam ka ka. Sige. Padiyunay mo pagkasawa. Pero James, Wala ka diya. Ay, hilang ka. nakikbuwag naman si Kent ako. Mauna na. Nakigbuwag na ni mo. Kaya di kasaligan pagkababay. Imo mo siyang gipakuratan paghatag og anak nga. Amerikanong black. Oh. Hilom! Sorry. Siya mo nakaigo ni tanan si Marco. Sa? Ako gitukyan sa iyang higalang foreigner. Grabe gitingali mong buga itong adlaw agaw. Ay, dili mayo mag-iinog mga laki ang mga babae lagi. Kay basi kung siya may Ang tabo. sabahan mo, yung sa mong kamulaban ka na ko, dili, ha? Naglibog ko rin mo sa akong paglaban mo, oy. Sabahin ko pa. Sabahin ko pa. Ano sabi? Magpatabang ka. Kanya, di kang patuog tambag. Ako, buangon ko ni mo, no? Ha? Buangon siya ko ni mo. Ibagon kag utok ko, gaw. Good gaw. Ikaw, ibagon kag utok. Pero, di sab ka mapasagad sa akong mga desisyon. Oy, ako yung hunonoon kung unsay resulta sa akong buhaton. Hoy. Kiyaw-yawan ko ni mo, ha? Awa, tanawa ka na. Wow, yaw good. Ako lang gisulti ang tinuod, gaw. Ang buhaton na to karon no? Kung sa'y resulta ugma, mauning imuhang pataka ka og panglaki aron mamabdos ka. Nanganak kay nonog Amerikano. Ano masuk ko mga sultias tinuod ay? Siya ang sada nining tanan. Siya sa tayo ako yung basulon, ha? Basulon ko ni mo? Si Marco, panuway siya! Lo? Lo, Sam? Sa'yo maning milakaw sa lolo. Oh? Kinsa naman sa kanan nanuktok? Noon sa naman hinuon ko. Pero minam ako nervyosan kung doon ay manuktok. Ako pa kang aplihan, no? Dili ra ba sa ko makatubag kay tingali og si Hans na nanuktok? Ayasa? Si Kent? Ang ano niya ni siya? Misa di ba natin ni siya nga masistansya una siya na ako? Ba, ibili ko din sa gawas. Kuha. Mulaw ka, milakaw na siya.
Unsa man ang basket? Oh, mga prutas? Tuan na siya paingon sa ubos. Ay, Kent. Nganong naingon ini man ang atong kinabuhi, uy. Happy raman unta kayo ta, pero... ang importante nga na ani makasuporta na mo ni Baby Roman. Uy, naunsa man ni si Hans. Nagatug naman sa ni dinhi sa sala. Nagtuparbino. Saon na lang kung masakit na siya. Sus, bataa para ba? Pagka may dumtanon. Uy, kinsa man yung bisita. Oh, padong na. Ay, kinsa man... Ginoo ko. Nga nung naaring taon ka, oy. Nga naman di ako ni ako. O nga nang mura makadagakitag abat ka nakakita na ako. Ay, nakulat lang. Klaro man gud nga magdatag gubot din eh. Nga nang magdamang kukubuhit. Nga na di ay? Ni aba si Kent? Ha? Wow, oy. Pasudla ko. Ay, dili mahimo. O nga nang dili man ko ni mo pasudlon, Hubog silong Hans. Dili pa siya mahimong samukon kay may pahuway pa. Part ko sa pamilya kay asawa ko ni Kent. Busa makasud ko din eh. Ay. Wa ba ni batasang bayhan ka? Asawa ka lang. Wa kay dugo ining pamilya ha. Nga no ikaw? Na kay dugo ining pamilya ha? Caretaker ka lang. Ay, ginoo ko. Maudi ay galisod kang mahalon. Kay dako kag ba. Ay ko palagutang tiguang nga ka ha? Kay di ra ba ko mo ilag tiguang? Dili ka mahadlok ka baan. Kagigabaan ka naman. Animal ka. Ay. Sa pa! Ayaw pa nagpagtiguang ha. Kay mapingkaw ka. Panuway ka! Ikaw ang panuway. Kay ka lang panuway. Demonyo. Mianhin na sa kalibutan aron mangguba sa malinaong pagpuyos tao. Ay, kumpiyansa na ako dahil. Tigawas niya. Masagaba ko. Makamao pa siya kung mupanton og mga tao nga way batasan parehas nimo. Nganong niyaman ka ha? Ay pagbuot ko ni Andy ko, nangita ko ni Kent. Ay way Kent din he. O mag-ampo ko. Nga dilit na jud ka makakita ni Kent. Litsi ka pa! Ay. Hans, badlungan ako ng tiguang o nga yung katabang, bastos ka kayo! Ala, oy. Tilo, oy, tawan sa bata. Impiyat na jud ka padong dahil. Ano niya ka, Claire? Ay, nangita ko si mong manghud. Claire, wa din ni si Kent. Og mahimo ba? Ayaw na pagsamog din sa bay? Hans, Agoy ka, luay. Adto sa laing dapit pangita ni Kent. Imposible nga, ani siya tago kay ni ako. Hans, ani kumusta ka sa inyo, mahimo ba? Dili mahimo. Unsa di mahimo? Gibahin na namo ni Kent ang among katigayunan. Iya na ang inyong gipuy-an nga bay sa pangpang. Ang beach house. Og ako ning dapita, og ang bay sa syudad. Busa, ako ang magbuot din Hans, kanong nausab man ka. Wa ko mausab. Labad ang akong o. Di ko ganahan og saba. Kung mupundo ka din dapita, adto pangabag og kapuy-an sa lungsod. Lakaw na. Kusog mi nga ron. Unsa na? Ikaw ba'y how din eh? Tsupe. Ay, tsupe. Mga piset mong tanan! Da. Lang luspad lagi. Dong Kent, di naman ako makontak si Ayesa, ay. Ay, alam ko bala ka niya ng ason. Ay, mabala ka, Yugo, oy. Kaya nga naman ang ason. Kay siya ramang usa. Unya, basin ko nagkinhanglan siya kwarta. Nagkakontak kayo nami. Ako na bala niya. Aw, Maong relax na lang diha, okay? Ayaw na lang kahasol bahay ni Ayesa. Ako na bahala niya. sigurado ka, Dong? O lagi.
Aw, asa naman tayo ni? Palayas mo ganihan. Ang animal nga tiguang ni Kara. Siya ang gilabanan ni Hans. Natural. Dugay na ko sila naguban. Mura na ko sila nag-apuhan si Lolo Sam ko. Pahunungan sa kinanbi. Ha? Basta matter man. Sana mo sa kayo miso. Diyan mong utok ha? Siya cute ang sinugdanan ining tanan. Si Marco. Balik na sa tanang Marco. Aw, siya bito ang sinuganan. Kaya kung iya pang binhi ang natisok pa si Mutian, ha? May problema kay Pinoy naman sa ibang bata, di ba? Pero, sa naman, nabudol mo ka tong Marco. Na-scam ka, na-scam. Panuhay kit siya. Magbayad sa siyang gibuhat na ako. Kana ni mo kontra gaway? Mamaltes agib eh. Asa naman sa da? Si Marco ang unahon ko sa pagpangita. Sa, ani ka mangita ni Marco ni Dapita? Ni adi niyang iyang iyaan. Si Tita Marta. Nahibaw kit siya kung hain si Marco karon. Ha? Tita Marta, ang iyan ni Kara? Oh, mga duta ni Tita Marta. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!